Arestado ang kani school driver sa usa ka bypass operation sa Tagbilaran City, Bohol. Ginakop ang 24 anyos nga suspect nga si Rachel Rabi Sumatra, residente sa Barangay Katipunan, Alicia, Bohol. Among operation gihimo sa National Bureau of Investigation NBI Bohol o sa Philippine Drug Enforcement Agency Bohol pasado alas 6 kagabi. Sulod unta sa usa ka tunghaan himuon ang operation apan tungod kay 25,000 ang pesos ang balor sa paliton nga shabu sa poser buyer. Iya kining gisabot nga huwaton siya sa K of C Tagbilaran. Pipila lang kalakang gikan sa PDEA office sa usa ka barangay hall human matigayon ang transaksyon. Ginakop si Sumatra. Nakuha gikan kaniyang usa ka dakong pakete o duha ka gagmay nga sachet nga gituang shabu nga balor og 100,000 pesos. Matod sa NBI gumikan kay kanhis school bus driver si Sumatra, sayon na siya nga nakasud sa tunghaan og didto sa sud matod pa na maligya kini og illegal nga dugas. Gani adunay usa ka estudyante nga misumbong sa NBI Bohol sa maong gipatuman ng operasyon. Miabot og usa ka semana ang pagpaniid sa mga otoridad sa suspect. Midumili paghatag og pamahayag Sumatra kinsa magatubang og kaso gumikan sa kalapasan sa Dangerous Drugs Act.